Okay mga pinanggan ako mga kaigsunan, malipayon nga usab nga pagpakiguban kaninyong tanan karon nilang yugto no sab ni atong tulumanon tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga ay kini pinagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinanggan ako mga kaigsunan itong suhito nga pagatun-an karon nagkanayon the Seven Trumpets, ang pito ka mga trumpeta. Pero sa di pa tamo padayon sunan gusto na kong pahibalo kaninyo nga karong adlaw igpapahulay kauban ko ninyo alang sa hiniusang pagdaig ug pagsimba nato sa Ginoo ug pagsaulog sa adlaw igpapahulay dinhi sa Valencia City. So gidapit na ko ang tanan sa pagtambong nining maong mabulokon kay nga panagtigom karon sa tanan nato mga kapamilyag kaigsunan ug kaigalaan dinhi sa Valencia City dinhi sa karaang Health Center building tapat lang sa German Hospital ning dakbayan sa Valencia. Salamat kayo mga kapamilyag kaigsunan ang Ginoo magapanalangin kaninyo ang Dios magauban magkita-kita ta ninyong tanan. Okay mga pinanggan ako mga kaigsunan usubon ko atong suhito karon nagkanayon the Seven Trumpets pero ato sa nipatiluwad ako sa kapagampo alang sa pagsugod nini magampo ta kaigsunan. Dalaygon og balaan mo nga Dios nga ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Ikaw mo ang Dios nga tagos pagasimbahon kay ikaw wala magabiya kanamo kay ikaw nagapakaon kay ikaw nagaamuma o nagabubo sa imong grasya kanamo sa tibuok semana ug busa karong adlaw igpapawlay. Kaming tanan magambahan sa pagsimbag paglayg kanimo. Ginoong Dios ikaw mag-aabli sa among mga tambuanan sa mga at mag-abli ka sa imong mga tambuanan sa mga langit sa pagbubuog kaalam nga langit nun aron among masabtan imong pulong ug among magkinabuhi ug among mapasabot kini sa among mga kaubanan sa iglesia. Panalangin ni purintaon ang tanang mga naminaw karon labi na sa mga nagbalatian ayuha in town sila ug ang tanang mga donors o mga sponsors panalangin ang tanang mga kawanin ng istasyon ug ang tanan nga diin ko to babati kini nga broadcast ikaw magabendisyon ug mga panalangin Ginoo. Kining tanan hubas ka pasayon sa mga sala gilauman namong madawat pinagi sa ngalan ni Hesukristo nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinangga kong mga kaigsunan sa ako nagikaingon kaninyo atong suhito nagkanayon the Seven Trumpets. Ang ato ang K-text mga pinangga kong mga kaigsunan makita nato kini sa Revelation chapter 10 verse 7. Sa New King James Version nagkanayon, in the days of the sounding of the seventh angel, when he was about to sound, the mystery of God would be finished, as he declared to his servants the prophets. Matud pa nga sa adlaw nga diin patingugo na si kapito ka manulunda ang trompeta o sa diyang mutingog na kini ang misteryo sa Dios dinhing butang nga matapos na o iyang ideklarar ngadto siyang mga ulipon nga mao ang iyahang mga propeta. Mga pinangga ko mga kaigsunan naghiskot ta dinhi og seven seals, seven churches. So ato masabtan dinhi nga ang seven seals o ang seven churches pareho sila og period of time mga pinangga ko mga kaigsunan pero lahi-lahi og concerned message og concerned people isip recipient sa maong message. Ug unsa pod ang punto sa Ginoo nga ipaabot ngadto kanila. Ang seven trumpets mga kaigsunan ato masabtan that all will start at the throwing away of the censer. Sa paglabay sa insensary pinangga ko mga kaigsunan. Manay ato ang pagadugukan karon dinhi isip nga maoy ato ang leksyon sa tibuok semana nga milabay. Usbon ko ang seven angels with seven trumpets kabahin sila sa seventh seal. So dito na sa ikapito kapilyo sa ikapito kapilyo kasilyo nakita ang pito ka mga manulunda ready to sound for the seven trumpets. So, doon ay duha ka mga butang nga posibleng nga mga interpretasyon. Number one, ang trumpets nagpahibalo sa punishment of God for those who have oppressed the people of God since Jesus' time until the second coming in parallel to the seven seals. Buti pasabot nga ang pito ka mga trumpet nagpahibalo nag-anunsyo sa posibleng kastigo nga mahitabo sa katawhan nga nagaipit o nagapuga sa pagtuo sa mga katawhan sa Dios sukad pa sa panahon ni Jesus Christ ug hangtod siyang pagbalik. Ikaduha nga punto. Ang seven trumpets nag-anunsyo o nagpahibalo sa kastigo gikan sa Dios alang sa tanang tawo nga wala mo dawat sa silyo sa Dios. Mga pinangga ko mga kaigsunan, ang ikapito kasilyo, mabasa nimo sa Revelation 7:8-1-5. O ang seven trumpets, mabasa nimo sa Revelation
chapter 6. Ito pa, human gyud sa chapter 5, sa diyang na-open ang 7 seals. Ikapito ka silyo. Mi-follow nakita dayon ang 7 ka mga trumpeta. O sa may nakita sa ikapito ka silyo, pag-abli gyud sumala pa sa Revelation chapter 8 verses 1 to 5. Ang insensaryo mo ang lamb gihalad gibubo dito sa altar. Unya pagkuman gilabay ang insensaryo, niutbo ang grabe kadaghang aso mga kaigsunan niya man gilabay ang insensaryo. Sa to pa, kung imo nang sabton mga kaigsunan, that was the end of the investigative judgment. Kung imong i-pattern dito mga kaigsunan sa Leviticus o sa Numeros, ang Yom Kippur, nga diin mao'y nag-denote sa pagpasabot sa usa ka hukom investigatiba nga sa atong pagtuon, sa lawom natong pagtuon, nasabtan nato nagsugod itong 1844 until now and until to the coming to the closing of probation. So sa dihang ilabay na gani ang insensaryo, but pasabot di na mo dawat og halad mga kaigsunan. Di na mo dawat og kanang halad inihaw. Sa to pa, the end, natapos na ang ministeryo sa sanctuaryo. Nianang tuiga. Dito sa langit, silang ilabay na po ng insensaryo, but pasabot closing of probation ang mahitabo. Sa pagsiras kaluwasan mga kaigsunan, mutingog ang 7 ka mga trumpeta. Dili kay mutingog ang isa, niya man sunod tuig na po no. Sa gunson mga kaigsunan, serbato na tanan mga kaigsunan, ang 7 ka mga trumpeta. Ang pagatunan sa tuang leksyon, natunan sa tuang leksyon sa tibuok simana. Ato makita din mga kaigsunan, una atong sabto ng 7th seal. Masabtan nato ang 7 ka mga trumpeta kung masabtan nato ang ikapito ka silyo. Sumala pa sa Revelation chapter 8 verse 1, when he opened the 7th seal, there was silence in heaven for about half an hour. Dunay kalinaw o paghilom sa langit sulod sa tunga sa oras. Kanang deep silence mga kaigsunan dito. But pasabot, they were waiting for the judgment, divine judgment, or going to be poured out on earth, the 7 plagues, or more incense given to angels who is presenting the prayers of the saints, or when the members, or when the embers, ang insensaryo, are thrown outside to the courtyard of the temple to the earth, nga man nakita sa pananawon mga kaigsunan. Sa to pa, sa 30 minutes na kahilom sa langit, ang nakitaan mga kaigsunan, waiting for the final judgment. Number 2, padaghanon ng aso para sa grabing pagpahumot mga kaigsunan that represents the prayers of the saints. Number 3, ang insensaryo ilaban sa yuta. So, muna in 30 minutes. Although it is not the main point of the author to explain to you the 30 minutes silence in heaven or half an hour silence in heaven. Leave it away for a while mga kaigsunan. Anyway, do not try time report ng 30 minutes. Ang mga events na sa mga pinangga ko mga kaigsunan, okay? So, at mga kaigsunan, nga ang 7 trumpets sa verse 6 nagkanayon. So the 7 angels who had the 7 trumpets prepared themselves to sound. Human gilabay ang insensaryo sa yuta mga kaigsunan sa gawa sa court. Dito ready na pod ang 7 ka mga manulunda sa paghuyop sa 7 ka mga trumpeta. Sa unang panahon mga pinangga ko mga kapamilya kaigsunan nagpaminaw karon, ang mga trumpeta ginahuyop kini siya aron pagtawag sa mga katawhan alang sa paghinulsol ug pagampo. Sa Numbers chapter 10 verses 2 to 4. Ikaduha, gigamit ang paghuyop og trumpeta kaniadto sa pagpasidaan sa mga tao og pahibalo sa usa ka katalagman nga dunay gubat nga moabot. Numeros kapitulo 10 bersikulo 9. Ikatulo, ang trumpeta kaniadto gihuyop kana sila sa pagsilibrar panahon sa pista o sa panahon sa mga kalinaw o paghalad alang sa kalinaw.
Números Kapitulo 10, versikulo 10. Sa una pong panahon, nasabta na po nila nga ang trumpeta ginapuyop kung kini siya nagpahibalo na nga kana mao ng adlaw sa Dios, adlaw sa paghukom. Joel. So ang mga katawhan sa Dios, mga kigsunan, ready na sila. Masabtan na nila kung sabot pasabot ang paghuyop sa trumpeta. It is a call for meditation and it is an announcement of judgment. Mauna pinangga ko mga kaigsunan ang nga mga rason nga nung ipatingog ang trumpeta. Sa versikulo 6 mga kaigsunan, the seven trumpets, versikulo 6. So the seven angels who had the seven trumpets prepared themselves to sound. So ready na yun na paghuyop mga kaigsunan. Ang kaswal nga mahitabo ni ini. Ito ka mga trumpeta mga kaigsunan, kabalo ka? Doon ay mga hampak na nagkakaitabo. Di na kung may enumerate dari ka mo nalay basa. Nasa chapter 9 sa Revelation. Similar sa mga hampak na gipadala sa Ginoo dito sa Ehipto. Similar mga kaigsunan ang maong hampak dito sa Ehipto mga kaigsunan. Ang first trumpet, second trumpet, third, fourth trumpet mga kaigsunan. Makita nimo doon ay description nga mga kalayo nga misagol dugo o niya doon ay mga ikatulong bahin sa yuta nga sunog. Judgment, but pasabot judgment on Jerusalem. Dito na, so gi-recall ang panahon nga ang Ginoo nagatubag sa mga pag-ampo sa mga katawhan sa Dios o gipahibalo niya sila, gipahibalo ang katibok kalibutan nga answered, prayer answered. Ang nahitabo sa Jerusalem, now there is an answered prayer. Katong ikaduhang trompeta ang bukid nagkalayo. Bukid nagkalayo. Unya ang third of the sea becomes blood. Katong panahon sa persecution, sa panahon sa Roman government nga persecution, but pasabot gi-judge to sa Ginoo. Gi-avenge to sa Ginoo mga kaigsunan. So gipahibaluta nga God is not sleeping. Doon na sa judgment para ng mga hitabua. Sa ika-third nga trumpet, star like a torch, the day wormwood. Kung sabot pasabot, judgment on the church of in the Middle Ages. Panahon sa persecution mga kaigsunan sa papal Rome. So, ang Ginoo wala malimot niya na. Ginariko na niya tanan o doon ay assurance that there will be judgment for that. Ang ikaupat, ang tinubdan sa kahayag mga palong na, ang sun, ang moon, ang stars, then doon ay partial darkness, judgment, but pasabot, judgment batok sa Romanism and Protestantism. So, kanang mga punto mga kaigsunan, ay muna masabtan ng ingon niya na. Ito tas ikalima, ikaunom, ikapito. I think we have to run after time. Diba? Okay. Star falls sa ikalima, star falls like the abyss. Ang bituon na hagbong mga kaigsunan nga to sa kahiladman kayo, and the smoke brings darkness. Locusts with the power of scorpions torment men but not trees. But pasabot judgment batok sa mga tao nga mga atheist o sa mga secularist. Then the sixth seal, winds by Euphrates are released. A great army killed a third of men with fire. So but pasabot judgment on the spiritual Babylon. So another explanation, release ng upat ka mga manulunda mga kaigsunan sa nagpugong sa sa upat ka mga kanto sa hangin sa langit. But pasabot total na gyud nga grabe ng strife, war, devastation nga mahitabo sa kalibutan because wind stands for strife. Wind stands for danger, wind stands for crisis and everything bad. Maibot pasabot sa wind mga kaigsunan. So, grabe na gyud kagubot niya ng panahon na mga kaigsunan sa ikaunom ka silyo. Pag ikapito mga kaigsunan, then ikapito ka trompeta, joy in heaven because the world has finally been rescued. But pasabot second coming of Jesus Christ, final judgment. Kung mag-focus daw ta sa ikapito ka silyo.
Ato ta sa ikapito kasilyo mga kaigsunan. Sa Revelation chapter 10 verse 1, and I saw still another mighty angel coming down from heaven clothed with a cloud, and a rainbow was on his head. His face was like a sun, and the sun, and his feet like pillars of fire. Usa kini ka explain sa interlude between God's judgment on the wicked and the seventh trumpet. Sa before mag-start ang seventh trumpet mga kaigsuonan, mo declare dayon sa kamanulod sang tigil matulog nagalingkod nagatunob sa dagat ang sa dito sa mama interlude niya sa dili pa final coming of Jesus Christ, ang final judgment ng coming of Jesus Christ. Unya ang tabo hindi mao manulunda nagunit sa little book. Niadtong panahon na, remember, wala pa'y Book of Revelation because ongoing pa ang pagkakita ni what do you call this, ni John sa so expect and no doubt argumentation. Katong little book ang gigulitan was the prophecy about the end of time, the book that tells the prophecy the end of time, and it was the book of Daniel. So imo makit-an mga kaigsuonan sa verse 6. Sa verse 6, "Sworn by him who lives forever and ever, who created heaven and the things that are in it, the earth and the things that are in it, and the sea and the things that are in it, that there shall be no delay." And sa abang version, that there shall be no time longer. That there shall be no time longer. Wala na'y panahon pa. Sa Daniel, imagine so katong libro nga gidawat ni Juan dito sa Patmos, nga iyang gikaon, nga tam-i sa baba, pagtulo niya, pait. 7:9, I'm sorry. Daniel chapter 12 verses 7-9. Nagkasgot na pa ang lunda, whom we believe is Jesus Christ. Kristo mga kaigsunan. Pa manulod nga. Ngadto sa walay katapusan. Nga dunay usa ka panahon, duha ka panahon o sa panahon. 3 times and a half of time. Equivalent to 1,260 days. Pag-apo sa mga balaan mga kaigsunan during the time. Pagtubagon sila kung matapos na ang 1,260 days, the prophecy. Another, sa Daniel 8:14, nangutana ang manulunda until when? Until 2,300 days, years in the prophecy. Hangtong abot ang 1844. The story short, kataas na magkay at 2,300 years. Mutapos kini siya sa 1844, so, 1844, hangtod karon wala na'y time. The Bible time. Sa time that talks about, or that talks about 1844, hangtod karon ang maong nagputi og o puti nga sinina or bisti nga kan sa mamala ang usa diha sa dagat nagsulti nga there shall be time so kung makigsunan ang seventh seal kinahanglan ipahibalo na to sa tinang katawhan mga kaigsunan. Ipahibalo na to sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ang maayong balita, ang plano sa kaluwasan mga kaigsunan, og time no longer, wala na'y time sa paglangay-langay pa. That's number 1. Sa ito pa, ang pagwali na to sa may balita mga kaigsunan, ang ikapito, ang between sa ika-unom, ikapito ka trumpeta, nagpahinumdum ka nato.
Nga ang pagwali sa may balita, walay paglangay-langay pa. Di na ta maglangay-langay pa mga kaigsunan. Padayon ta sa buhat. Number 2, no? Ang pagwali sa may balita, apil ang pagpamadlong, pagpanguriher, dili na nato dugay-dugayon pa. Paspasan na to. Kung nakita na to doon ay mali sa ngalas Biblia, we have to tell the truth and nothing but the truth. Number 3, wala na ilaing panahon pa nga gi-time set ang balaang kasulatan. Kung doon na may mag-time setting karon except sa na time set na sa Bible, kana nga time setting matupan ni Sister White, dili na iya sa Ginoo. Dili na iya sa Ginoo. Sa to pa ang time set sa Bible, kan lang sa ang last year nga time set is the 2,300 days, years in the prophecy, gikan sa 1844 and so forth to the coming of Jesus. This world's history. Neither of provisionary time but of prophetic time which should precede the advent of our Lord. That is the people will not have another message upon definite time. The longest reckoning reaches to the autumn of 1844. So pruiba na sa akong ingon ninyo nga si Ellen G. White nag-ingon nga wala na ilaing time nga giset. Mao lang yun ang 1844 and until to the coming of Jesus Christ. Kung na ingon nga karon pizza 2020 mubalik ang Ginoo, that's not coming from Jesus Christ nga mensahe. Sa seventh seal mga kaigsuonan, o sa seven trumpets, gipahibalo sa tuwa ang two witnesses. Mabasa na to mga kaigsuonan sa Revelation chapter 11 verse 1. Then I was given a reed like a measuring rod, and the angel stood saying, Rise and measure the temple of God and the altar and these who worship there. So ang two witnesses gisugo sa pagpa-measure sa tanan nga naa diha sa nagasimba diha sa altar. Sa to pa ang sa practice sa karaang testamento. Sa unang panahon, gigamit siya to verify, to validate the truth. Sa to pa, og kanang butanga nga mo'y mag-validate sa truth, mao ni musukod sa mga nagasimba sa tubangan sa altar sa Dios. And we have nobody else, and we have nothing else except the Word of God, the Bible. Ang pagkaduha din dili tungod kay duha sila kabuok. Ang pagkaduhang ka-witnesses, buti pasabot ang pagkabalido sa istorya mga kaigsunan. Wala laing napresentar, mao lang ang balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan, balido ang iyang istorya. Usa siya kapag pamatuod sa duha ka saksi mga kaigsunan. Para madali masabtan, matod pa sa mga Bible scholars, mao ang Old and New Testament na dili pwedeng bulagon. Dili pwedeng bulagon. O kining maong duha ka mga saksi mga kaigsunan, nagbisti og sako, but pasabot, adunay kaguol, adunay panagbalata mga kaigsunan. Tungod kay ang mga katawhan sa Dios nga nagasimba diha sa balayng alampuanan sa Dios, ginasukod. Ginasukod sa mga witnesses. Buti pasabot, ginasukod ang ilang pagkamatarong, ang ilang pagkamatinud-anon, o ang ilang pagkasinsero, pinaagi sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Just according to what we know from the Bible. Ato bagi kinabuhian, ato panggilapas, ato panggisupak ang balaang kasulatan. Ug matod pa mga kaigsuonan, when they finish their testimony, matapos nilang pagpamatuod sa tuwa ka mga witnesses, the beast that ascends out of the bottomless pit will make war against them, overcome them, and kill them. Revelation 11 verse 7. So, ang mapintas nga mananap mga kaigsunan, mugimaw gikan sa yuta. Dili na gikan sa tubig, gikan sa yuta. And we believe that is the Protestant America will kill and will go against the two witnesses. The Bible, mga pinangga ko mga kaigsunan. Mga pinangga ko mga kaigsunan, ang ikapito ka trompeta, nagpahibalo nga ang tanang mga pag-ampo sa mga balaan, ang tanang mga kasakit sa mga balaan, sa tanang mga matinud-anon di kang Kristo, doon na tubag mga kaigsunan. Doon na paglaom nga atong gilalantaw sa unahan sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Sa katapusan, nag-ingon si Sister White sa Selected Messages Volume 3.
Pahina 426 matod pa niya, solemn events are before us yet to transpire. Ang mga solemne nga mga hitabo ato pang ginapaabot ug ato masabtan sa unahan. Our trumpet is to be sounded. Patingugon ang trumpeta sa dili madugay. Vial after vial poured out one after another. Ibubo ng katapusang pito kampak sa tanang lumulupyo sa yuta. Sins of stupendous interest are right upon us, and these things will be sure indications of the presence of Him who has directed in every aggressive movement, who has accompanied the march of His cause through all the ages, and who has graciously pledged Himself to be with His people in all their conflicts. To the end of the world, He will vindicate His truth. He will cause it to triumph. He is ready to supply His faithful ones with motives and power of purpose, inspiring them with hope and courage and valor and increased activity as the time is at hand. So imo masabtan mga pinangga ko mga kaigsunan, dunay mga pagpanghitabo, imo makita nga klaro sa imo mga pananaw o mailhan nimo ang presensya sa Dios nga nagahimo nining tanang mga butanga nga inubanan sa kausa sa tanang katawhan nga nagaalagad kaniya, sa tanang mga katuigan nga nanumpa nga moalagad kaniya og mahimong iyang mga katawan, og ang tanang mga konflikto nga naagian sa mga katawan ng kalibutana, iyang i-vindicate pinagi sa kamatuoran. Iyang himuon nga ang mga gipang api tungod sa iyang pulong makadaog ug may i-declare niyang mga triumphants. Ready ang Dios nga mo-supply sa pagkamatinud-anon sa tanan nga dunay motibo sa katuyuan sa pag-i-inspire pa yun sa Dios, pinagi silang paglaom o tagaan silang dugang kadasig o kusog nga magatubo dia silang kinabuhi samtang magapaabot sa pagbalik sa atong manunubos. Mga kaigsunan, sorry kayo, wala tayo oras no, sa ngalan, sali pa rin ako ipibalukan ninyo. Karong adlaw, kauban ko niyo din sa Valencia City, din sa karaang City Health Building, din tapat sa German Hospital. Okay, see you here mga kapamilya, ang ginamagapanalangin kaniyo. Usbon ko managi time sa ngalan lamang kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ nga to ang great provider. Ako sabi inyong kapamilya nimong ulipon sa pagwali sa may balita, Pastor Israel Villaver the first mag-ingon kanimo, malipayong adlaw igpapaulay.